Itik guys, itik. Amis likod guys kay sana padong kuno mga anak ag kanding. Tan-aw ta ba mo tan-aw ta. Nara ba pagkuy kanding, boros pud to. Boros pud to ang kanding. Tas likod sa bahay si nanay may nag-aligra. Hala guys. Pero pati ko kita ng anak ka na. Arang. Pati nga si Kana ya anak po na ni Jadi. Tagpila kay anak dani. Sagaran na ibang tulo. Silingan mo kay tulo. Dili nami. Undang, gihan yun. Undang na no, uwaw na no kanding. Iya, kanding yung anak ko. Busog dig baka dani Injo pa ng baka ya. Nganak na jud ni. Naka? Daan na ganyan, pagkuhan yung taro. Nalagis, ang katulaging kanding na iya, way sungay. Way sungay. May magkanding sa ulo kay sungay. Undang na noon. O pa yung gawas nila? O pa. Basig duha niya. Ajog duha. Parang kambingan na isa rin ano? Daka magtidyan duha siguro ni. Dili na ming na noon. Dali tayo yung gawas pa, nakita nila. Gawas sila ni Ron. Panabangan. Tama na ba? Wawan mayor diha. Kita mo rin yung gawas na wa. Dari yun. First time na makakita nga ni anak. No? Dali kuwabot na. Kana. Galisod sir. Ako na nagkatiya ba? Di ko mo to. Duha siguro niya, galisod man. Gina, excited ko. Sige. Sige. Sige, hapit na. Nanining gitib. Grabe, glajas lubiga. Injo niya, lobe? Yaan, diswa. Wala, sige na. Susundangan mag-utang. Si kuya. Kinangan na skanding saba ramo. Muna-muna na ninahe. Muna-muna, rin panahon eh. Luga sa skanding mga anak. Di na mamuwasik. Dali na mi. Ay, Ginoo. Gi. Barag. Hindi ko barog. Nanay ning gawas na. Tabang patag-uteng gani. Hang mura bagi hangat. Ning gitib na. Undang man. Masod ang uwa na, di na. Kuyaw na. Luya, tanaw na. May lupag na. Tiil na, tiil. Ha? Tiil. Sabi tao, hindi.
Tiil eh, mag-una. Maganda mo na. Kuyaw. Pero mo, kita kandingan. First time, Jud. Ay guys, permiro na manalabang. Kandingan mo. Mananabang. Galuja na siya. Utang, huway-huway mampod. Dito sa panag-utang. Lamin tagduhan niya. Lamin tagduhan ni. Ngano puning kanding nga tag isa ug duha ra may anak. Nitulo doon. Ha? At bali na ba kita? Wow. Masak yung pot. Sige. Nana. Ay. Nawa, ang gawas ah. Mm. Mm. Luja, oy. Ala. Nana. Ala. Oh, di aya. Oh, di ay to. Oh, guys, cute. Ujas kanding eh. Dilapan nila. Ni jadi ay. Luya tanang sa kanding. Paghapit na mo gawas. Uy, paghapit na paggawas. Singgit. Singgit siya. Kabarog. Na ana. Ay! Naalagi ya duha ya. Ah. Dali rin nagawas ah. Ihita eh. Init. Pwede ya. Dali dali ra lagi kaduha. Ha? City raman. Dali rin tao. Tag-isa kay Dugay ka kamat-maot pag isang naong pagkinaunhan. Ha? Videoan lang naong. Nagnaong kanding makamat-maot. Dali ra ka to ah. Bitsura. Wala ba tilapi? Brown. Duha na. Basig tulo ni. Sa duha rin tutoy. Duha ray totoy? Saan ni inunlan? Sa mana? Apa? Daw ko gito na isa eh. Dirit sura. Ag isa luoy wa tilapi. Di ka abot. Gara matilat pa na.
Pa magkuhag ilang pusod. Nay pusod mangor. Tiil ra may dingi tilap-tilapan. Isa na wa tilap di kabot. Kaabot. Na. Pwede pa tindo kay dami. Isa na pod. Uyang isa. Sup. Luoy. Tum ni. Ito pa isang... Tiil na no, igi pasulabi. Sup. Mana? Indo. Maputol na nag-ila ng pusod ya. Adlok mo putlon ko. Dara makaputol na. Sup. Taon sila na. Tutuyan na ni.